Straight to the point. Okay, atong balikan mga higala. Si Lacson mismo mo yung nag-expose anak kani adto eh. Yung kalit man nagliko is Lacson. Mana ako, pag chairman si Rodante Marcolita sa Blue Ribbon, okay to. Pag primero. Sa dahang gipulihan siya, si Lacson may nagpuli, okay gihapon. Pagsugod. Kadugayan na iwa naman mo klarik si Lacson. Hantod ron. Nabalik man to nila may galampiya kay Tano niya, nakuha na po mga kagalaan. Si Erwin Tulfo, nakiguan man to nga, himo sa sila. Kanabang panahon ba nga naay, na palihado na ba, ibutanta lang, di lang ko maingon niya, kani mo illegal, kani mo di. Palihado na illegal, nga basis. So, nabutang mahigala nga duha ang nag-claim nga Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Anong panahon na, hearing mahigala si Cayetano o si Marcolita, hearing po mahigala si Tulfo. Karon nga wa nagilalis, sila na gyud, wa na hinuon. Wa na gyud mapatawag to sa Samina Pangandaman. Sila si Traigi Pulaybar, Jojo Cadiz, Adrian Bersamin, wa na gyud. So, maklaro nimo do na may lahi man ning kalakiha. Straight to the point. Ha? Unya, tanaw nimo mga senador, kini klaro-klaro ba lang ba? Ay kini ka Marcolita issue mahigala, labot man is campaign contribution. Mo na giingon ni Leandro Libiste kung ingnon nga kining campaign contribution og istriktuhon ni tanan. Kanang tanan mga senador way maka likawas na lekin. Kay mismo kanas BBM mahigala kadawat na ni campaign contribution sa kilanti day. Ha? Dari mga kwan contractors. Na kining hitabua, kining campaign contributions. Kana magong panahon sa election mahigala ang kumilik do na say gihatag ba nga pagtugot o doon na po yung mga limitations. Kana mo kandidato ka mga kagalaan o national nga mga positions, bisa ka nagdili national mga higala, doon na mangamot ana alang sa pagtabang sa imong campaign materials, sa imong mga gastuhanan, inana. Pero kanang tanang senador, napag mas dako yung na mga campaign contributions, bisa Chis Escudero bitaw. Na-issue ba ito? Pero pag bali na ni Chis, wa na. Muna kabantay mo, ang mga tao ron, observant kayo. Di man mo ma-underestimate ang ilang understanding, kasabot man tao na sila. Di ba na ingon nga, imo lang, murag mga bata ba nga, imong gimagic-magic ba? Imong gigunitan ng, doon na kay itlog spugo, gigunitan sa pikas kamot kay. Unya imong gilipat-lipat ang bata, niya butang ni mo pikas kamot ang itlog spugo, imong gina, asaman na lapit be. Asaman lapit din ha. Ang mga bata, madaling ma-mislead. Pero kanang mga dagko, dili eh. Kanang mga higalang ni asa majority black, prangka-prangka ba lang, wa gyud natatsa nila. Nabagoy nagkalisod, nabagoy gigukod, wa. Ang gipanggukod, dili sa minority black. In fact, si Chis Escudero mahigala o si Joel Villanueva, apil na ang gipanggukod. Sa dihang ni balitok na, hayahay na ilang baga ron. Ang mga tao nakakita na, oy, wa sa ingon nga wa kakita ang mga tao. Kay bagisgot kag campaign contribution sandaan. Kini ka Marcolita 75 million. Daha ako example ha, dili pa ta mo adtos kon. Kana bang way tatsa ba? Og nakas majority okay kay ka. So selective injustice, dili fair kumaohon. Kay kana ka Marcolita 75 million. Og ilang imbestigahon sige imbestigara. Portanan. Kanang campaign funds mga kagalaan, manawat man na sila mga campaign funds diha. Unya ang labos tanan, kining gikan campaign funds ng gikan pagis kontraktor, gisaman. Sa kanyang Chis Escudero ko day, pero okay naman sila. Bisa kanyang kang Erwin Tulfo, naba investigation nila wa. At ni-report may gala sa kanana ang Billionaire Channel. Ako lang i-quote mga sukit di paminaw. Courtesy sa Billionaire Channel, dili ni akong video. Dili ni akong video, dili ni video na mo sa DYHP. Akong i-acknowledge ang Billionaire Channel ani nga mao'y naghimo ining maong report. O sige kuno names ay kaning kang Marcolita 75 million gukod. Nya kining kang Tulfo mahigala katong kan Chis gukod sa to kadali. Nya karon okay na. Katanaw ha, pila man kang Erwin Tulfo mas dako-dako gikan pagis kontraktor. Sige na kani palikon na ron kanilong. Ang natanggap na donation ni Erwin Tulfo para sa kanyang 2025 senatorial
campaign. Napag-alaman ng Bilyonaryo News Channel na ang mga donor konektado sa kontrobersyal na Yap Brothers. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Malimban. Nitong nakaraang December 9, inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na naglabas na ng freeze order ang Court of Appeals para sa 280 bank accounts, 22 insurance policies, 3 securities accounts at 8 air assets na konektado sa magkapatid na si Benguet Representative Eric Yap at AXIS Representative Edvic Yap. Kasama rin dyan ang ilan pang personalidad at mga kumpanyang dawit sa naging investigasyon ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC, tulad ng Silver Wolves Construction at Skyard Aviation. Ay mahigit 16 billion na ang pumasok sa mga transaksyon ng Silver Wolves mula 2022 hanggang 2025. Nakaramihan ay may kaugnayan sa mga flood control project ng DPWH. Nakuha ng Bilyonaryo News Channel ang mga opisyal na dokumentong nagdedetalye sa naging investigasyon ng AMLAC at ang specific assets na nakasama sa freeze order. Bukod sa mga nabanggit na personalidad, marami pang pangalan at mga kumpanyang kasama rito. Kabilang dyan ang ina ng magkapatid na congressman na si Victoria Go Yap, ang business partner ng Yap family na si Richard Chong at ang Yap-owned companies na Earthyard Corporation at Everyoung Industrial Sales. Ang lahat ng mga pangalang ito may probable cause para ituring na related sa isang unlawful activity ayon sa Court of Appeals. Sa aming pagsisiyasat, tugma ang mga pangalang ito sa pinakamalalaking campaign donors ni dating AXIS Representative at ngayon Senator Erwin Tulfo. Nakuha namin ang kopya ng Statement of Contributions and Expenditures ng Senador. 120.1 million pesos ang total campaign contributions na natanggap nito sa kanyang naging kandidatura na tila pinagtulong-tulungan lamang ng 6 campaign donors. Okay, pause, May pause. 100... Kani ha, Bilyonaryo Channel, hindi ni ako. Atong i-acknowledge ang Bilyonaryo Channel, ani. Pila may campaign donations nga dawat ni Erwin Tulfo? 120 million. 120 million. Gikan sa kontraktor nga si Yap, ang Kamarkulitas, 25 million na. Ang kang Erwin Tulfo, gikan pagis kontraktor. Nga ingon si BBM, katuma mga kontraktor na involved to flood control project. Ang question nun, na ba investigation against Erwin Tulfo? Na ba? Muna simple kayong pangutana. Naabay investigation against Erwin Tulfo nga nakadawat og 120 million donations gikan pa mahigala sa controversial nga kontraktor nga na-involved sa flood control. Straight to the point. Diha na mahigala makita nimo nga nipalag yung uban nga sa ni kalakiha. Wala mga higalay investigation bisag buhok ni Erwin Tulfo agi matandog ini. Ngani siya pa mahigala hinuoy gihimong chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Kana ha? Klaro-klaro na mga sugid tigpaminaw. Kadto mga contributions nga labi nag mga kandidato sa administration asa masag kwarta ato. Ang pinaka natong milabay mahigalang eleksyon kabantay mong bungga kayo og campaign materials, bungga kayo kung atol mahigala sa ilan ng mga panglakaw-lakaw. Murag si Irisi, mga tumingon dahil, kung gusto man Irisi ba to, nga hasta gani si Andrew E. 60 million man na dawat ding Andrew E. Kaya dam gusto lang mahigalag, singir dito nga magkapatapok sa mga tao. Dako kay gasto, kita mo, pinubri naman tong taga-kuan gani, katong ilang grupo mahigalan nila Marcolita. Mag-rally ito, pinubri naman tong kaing ila. Ang admin mahigala pati manggrabiha, bungga man kayo. Asa masag kwarta to? Kinsa may nag-contribute ato? Ngano nga may bisagamay ang investigasyon ato? So kini ka, ako example lang ni kang Erwin Tulfo. Kamarkulita, gukuro nagtaman sa ginhawa, 75 million man. Ang kang Erwin Tulfo nga 120 million, ayaw lang gukura. Ngagikan mga higala sa controversial nga Yap Brothers nga na-involved sa flood control project. Straight to the point. Muna niya mga tao, di man, mga tao kasabot man, ana. Di man ni mo swords bulsa ang mga tao, nag-observe man. So, ari ka may gala sa mga senators sa majority block, wa gyoy tatsa, bisan gamay. Di ay mahigalay na natatsahan gamay si Cheese o si Jewel kay wa man mo dali og join sa majority. Si Cheese Escudero na apo na mahigalay contribution gikan mga kigalaan sa kontraktor. Nga
Kaniadto mahigala sa si Chis Escudero wa pa mobaliday. Giayo ta imbestigar sad nga do na mahigalay. Gikan pod mga kagalaan sa kontraktor. Pero pagbali ng Chis, sukad mga higalang ni Balis Chis Escudero wala na. Ayahay na. Maupos Joel. Pagbali na mahigala pero mo na kung ikaw gingon in fairness si Chis o ni Joel ha, wa ta kay baw unsa ka ilang nagian. Nga basta-basta na lang mga higala nga ni tumbling sila. Di na basta-basta mo tumbling na mga tawana. Kasabot sa kung nasag unsay political implications. Kasabot sila sa ilang political futures, ilang gipangbuhat. Pero naagi mga, grabe na gyud kayo. Dili nila kaya nga sundon mahigala ang nahitabo ni Jinggoy Estrada. So kung imong tan-aon, ang natandog ron, ang gisigihag duot ron, ang minority black ra. Ato ko na ipakita tong picture sa minority black. Kini no? Kini no? So sa minority black, duda ko ini pasakaan nila kaso ni, mahurot-hurot nila pasakag kaso ni, mahabilin ni duda ko si Amy Marcos na lang. Hutdon yun. Ha? Unyawa matandog ang dito sa majority. Aka na mahigala matingala ang mga tao. Kada bang obvious ba? Tiya mo na, ang kang Chis Escudero, isyo gusto kayo. Pero pagkahuman, wa na. Ang kanang kang Joel Villanueva, sa may nag-ingon nga hinog na nga si, kuan man, si Ombudsman Buying Rimulya man. With due respect sa mga trabahante sa Ombudsman. Kaya ako yung ibalik-balik, mahigala, akong pagkaila sa Ombudsman, sukad pa kaniadto. Ako nang maistra si Direktor Virginia Palangka Santiago sa Direktor sa Ombudsman kanito. Sukad pa kanito, wa na matandog akong pagtanaw sa Ombudsman. Mga maayo na mga tao. Ikaw gumugukod sa korupsyon. Okay kayo, nagrespital ko nila. Kinilang kang Buying, Rimulya may gala, medyo lahi ng iyang kalaki. Ha? Nga naman nga, siya may nag-ingon nga, sunod ni Jinggoy, ang sunod dakpon si Chis ni Balina, sunod dakpon si Joel. Kay hinog na kayo ang kang Joel. Ogwa pa mga higala mo balis, Joel, madayunan gito kahinog. Puuno na gito, Joel. Gitanugan o balik mahigala ni Buying Rimulya. Pagbali pa mahigala, pangutana wag press conference, ato bitagi pabati igapon sa naapas preliminary investigation. Uy, nibalik mas preliminary nga hinog naman kaon tato. Straight to the Muna point. nga ako sa kong kabahin, maingon jud ta nga di nato mabasol ang mga tao nga mo padayag sa lang sentimento. Kini mahigalang rally sa Iglesia ni Cristo o doon na pa'y uban mahigala nga ni appeal sa rally, ilan ang katungod. Constitutional rights na. Ini padayag sa sentimento, wala sa kanaunsa naman ng atong panggobyerno ron. Ha? Kay Diaz Marcolita nga naay contribution mahigalagikan sa private persons nga 75 million gukuron. Kasi gigukuran niya si Erwin. 120 million, why gukod nga gikan na batos kontraktor? Kontraktor pa gyud nga na-involve sa flood control. Nya pero mingaw mga higala, wa gyud. So ang mga tao makabantay kisa man tayo di makabantay ana. Nakasabot sila nga unsa man ning kalakiha, politically motivated kini. Ha? Why natandog sa majority black? Ang nangatandog mahigala kini sa minority delikado pa gani mahurot ni sila pasakag kaso. Nya pang plunder gyud kito mga kaso gyud nga mga non-bailable aron dili maka-appeal sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kay pangalitan kis Marcolita dakpo ni kalong si Manaha. Ibutang ta lang di magsugod ang impeachment by next week wa na. Di na ka-appeal sa Marcolita's discussion day. So ang mga tao kasabot sila foul ni. Muna nga di ni mo mabasol kung mapadayag sila sa sentimento ilan ang katungod. Kay ang gipanggukod tanaw ha, ibalik ko itong minority black dong nga mga pictures. Kanyo, mahurot-hurot pa sila ni. Kinis de la Rosa, wa nagodaan. Di nagod mga higala kay gatago-tago ni tungod sa ICC warrant of arrest. Nga questionably pa ng ICC warrant. Dakong questionably pa.
Pero bisan pa man sa pagkakusyonable, kay laliman kada mahigala nga nisod sa atong kaugalingong jurisdiction ng ICC mas labaw pa hinoon. Liman ka ng dako kay kusyonable oy. Unya kay si Bato de la Rosa mahigala. Wa man nila madakop dito sa Senate. Ihilapod mahigalang apilon o pasakag obstruction of justice si Ruben Padilla o Cayetano. So mahurot-hurot na sila pasaka kay kinis Bungo mahigala. Gahilom-hilom na nis Bungo ron. Kay oras mo tingog ni pwede man yung dakpon kaya naman po yung mong warrant to pares. So si Bato wa nadaan, si Jinggoy priso na, si Bungo mga higala. Anytime og mutingog ni dakupon sa ka. Si Cayetano ug si Ruben Padilla makigalaan pa sa kasong obstruction of justice. Si Marcolita mahigala. Hinog na kuno niyang kaso. Nya kining duha ka mga Villas mahigala. Dali laman nilang hulgaon og kaso sab. Tanaw na ko mahabilin ini kininla si Amy Marcos, si Pia Cayetano ug si Loren Ligarda. Tulo na lang ka mahabilin siguro ini. Ha? O giapil pa nagpiton si Loren Ligarda mahigala. Ang iyang anak may piton rin sa ubos. Wata mahibaw hinoon ni Leandro Libiste o basin og imutong tuyoon og sul prisuan basig musugot tas natulay batanon pa man ko okay ra. So mo ni mga nahitabo silang tanan nga das minority medyo dako yung kalbaryo silang kinabuhi. Ang kadto mahigalan to sa majority hayahay pa mga kailan mo nasa sa langit kanunay. Nya mga tao nag-obserban mo nang mayon ko dili na to mabaso ng mga tao. Kung morally sila mopadayag sila sa sentimento. Kay mo lagi na kanang kang Jinggoy daan ya press conference ni Remulla ha. Ingon si Remulla kato kang Jinggoy hinog na. Kang kinis Remulla may mo gamit og mga kwan nindot sa iyang mahilig sa mo gamit ang terminong hinog na, hilaw na. Tanawa ha, ato sa press conference mga kailan iyang giingon nga hinog na ang kang Jinggoy unya ingon sa sunod na gyud ang kang Joel kay hinog na gyud kaayo. Karon mahigala na balik og kahilaw ang kang Joel ang Marcolita may nahinog. Tanawa ako i-play balik din kang kuan para just for purposes of ma-emphasize na to. Kini kang Jinggoy pa ni nga ingon sa human kang Jinggoy si Joel at the time mo pa madakop Jinggoy ingon sa hinog na. Dugay-dugay na ko to day. Wa pa madakop Jinggoy hinog na kang Joel isunod na siya. Pagbalitok pan Joel karon ni kalit manghigalag kahilaw. Kaya ni balik mas preliminary investigation. Tanawa mo niya press con niya man Remulla at paminaw sa dong. Saka malapit na, hinog na, at pipirmahan ko maya-maya yung information against Senator Jinggoy Estrada. Information to be filed with Sandigan Bayan as soon as possible time. Hopefully Thursday, we will file it first thing in the morning by Thursday. Plunder and other related offenses. Hindi lang man si Senator Jinggoy, meron pa kaming tinatapos rin at talagang madaling panahon, mapafile na rin namin yung kay Senator Joel Villanueva. Okay, pause dong, okay. So mo ni ha, hinog na. Ang kang Jinggoy, hinog na mo na nga ipasaka na o nadakop na nga Jinggoy. Karon sa aman to Jinggoy nadakop na June 1. Karon hinog na tong kang Joel ato panahon na. Ang pinakahinog na hinog ang kang Jinggoy. Dakpan. Kang Joel po hinog na po atong panahon na. Karon, usa ka buwan nang nakalabay, nibalik kahilaw. Manang ipangutana si Buying, ngano maning ingon ka hinog na, ngano na hilaw man ron. Pagtumbling pan Joel nagkalit og kahilaw. Tanawa atong i-play tong usa lagodong. Kani. Sige. Ano po yung maring naging dahilan, Ombudsman, kung bakit preliminary investigation pa rin yung ilalabas against Senator Joel Villanueva? For in fact, ang pagkakaintindi ko during the last time na magkaroon ng press conference with you, Ombudsman, ay parang ipa-file na yung kaso. Hindi namin tinanggap yung findings ng DOJ kasi nakulangan kami sa case build-up na ginawa ng DOJ, so we had to conduct our own. And we have to conduct our own. Ano yan eh? It's our choice whether or not to accept. Okay. the Pause. Oh, it's our choice. Sa Ombudsman. Kadto mahigalang hinog na findings to sa DOJ
Ang kang Jinggoy na dayunan yung kahinog. Usa ka buwan na kapin ang nakalabay. June 1 man ito gidakop Jinggoy din, no? Oh. Kalon, usam na July 1 naman taron. July 1, usam taron. Mo lagi. O July 1 lagi. Usa ka buwan na. Nadungan man, dungan-dungan man ikahinog untas Joel o Jinggoy. Karon nabalik mahigala kang Joel og preliminary investigation, Jesus Christ. Pero di na ko basolon si Joel og si kana Cheese. In fairness sila kay murag dunay nakasulti ako, grabe ko nung pinit-anay ko de. Di ko nulalim sa ilang nagian. In fairness sila ba, di ko nulalim taon. Pero mo gina ako baga nabalik ko kahilaw kay na preliminary investigation agad. Ang kang Marcolita mahigala mo na hinog. Si Jinggoy, bayo na hinog na kang Jinggoy. Og ni balitok pa Jinggoy ato mabalik sa to kahilaw. So man, di na dayunan Jinggoy. Ang kang Joel po na mahigalang hinog na. Og itanugan pa to mahigalang na hinog na di aton June 1. Bisag unsang prutasa itanugan nimo ko sa kabuan hinog ng daan na tumiaging buwan pa karon lata na ginalon. Manang dili ni mabasol ang mga tao kanang mga sakop sa Iglesia ni Cristo may gala naglali ron yan napay mga nangapil diha nga ni apil sa simpatiya imo lang respetalan sila ilan ng katungod nga padayag sa ilang sentimento mga higala naunsa naman itong dagan ron pastilan.